Mga koys, I am proud business boy, Kuya Dens. So, ani na po ta diri sa Davao City. So, nakabalabubungan na ako diri Sana ko na kung asa na bagig ko o asa na bagig ko karon nga nung wala na kay ko nagapost og long video or mga content nako. Pero dili pa ko sikat kaayo, bas hindi ay kita na po paboran sa Ginoo nga mo lambo ta ning pag-content unta kaloy-an ta ani. So na ako diri sa Davao City, ako nagi-process na akong requirements kay isa na lang gyud ko lang makasulod ako sa factory worker. Kaya kung yung lang niya trabaho kay gitawag ni siya og planta. Kumbaga factory worker. Na ako diri sa Davao City pero akong gitrabahoan na sa maa. Ako nang gilihok bisan asa na ako nabot para ako lang humanon gyud ako is whole ni ako humanon o isa ka adlaw. Para mo lang gyud din ako ang requirements nako nga kuan kay kailangan naman gyud ng health card. Pero kabalo ba mo? Ang kaning pang wifi dire sa bukid, ang kung naka sa bukid ang imong sinsilyo pwede na nimo ihatagak sa wifi. Pero Andre, nako kayo katabang ni sinsilyo pang pliti o zip. Ana siya. Pero kabalo mo, ang kining Davao City ang pinakarindot nga lugar. Ang kung wala pa kakaanhi sa Davao City, dali na, aniha na o laaga na dire. So dire nangaon ko dire kay samtang nga gikapoy us baktas og lakaw-lakaw og bisan aso lang naabot. Dire na punta sa Gaisano ba ni? Diri ana na makita sa Davao City. Ako nagisuroy diri kung unsa magi kanindot ang Davao City. Kita lang sar mo ko nagabot diri kay lagi kami ko bukid no. Kabal mo kung taga-asa ba yun ko. Taga-Laak, Davao di Oro ako. Unya naabot ko diri kana manimpalad diri sa Davao. Nangita ko og trabaho kay minsan nakaundang mo eskwela ba si Kansim. Kaya akong gikuha nga kurso kay agriculture tapos wala pa ako gigihuman. Diri ata manimpalad tag pangitag trabaho. So gamay lang kulang, nag-isa lang yun kulang makasudang yun ko para sulon ako. So ako nangitanaw ang mga teddy bear diri. Kung siganahan ko mo palit, abi pa lang adunay palitan. So nagkita ming SpongeBob diri Kapuhan SpongeBob boy. So dali. Muna ang capital city of Davao City. Join me as we explore Davao City, vibrant cityscapes under the evening lights.